Hello maplan. Magduwa ta og escape bunker na to friend. Shop OB friend. Meet na friend ba. Tapos you will never escape. La. Mag-escape ko. La. Wow. Escape. Wow. And anyways guys, bulong-bulungan ko nag-shift lock ko mga guys. So anyways, get start. Okay, amaw niyang. Wow. Okay, magnahinay lang ta kay skip buncher ka kadako niya eh. Unsa man niyang mate. Tayaon na. I mean, di na siya tayaon. Ano siya? Uy! Routine. Ay, mana na, friend. Oh my god, unsa ni ma friend? Box. Oh my god. Kakuan ba? Katugnang agay ma friend. Ano ito nangutot ma friend? Number 2 ma friend. Not touch the rate. Meat. I mean meat. Sa man ni ma friend. Sa man ni? Ngipon sa kambing ma friend. Ngipon sa baka. Oh my god, ice. Okay, anyway, go. Okay, done. I'll just here. Meat. Okay. Saan siya, oy? Saan ni meat? Uy. Okay, good. Tugnawa ko ba ano eh? Gusto kang skip mo ito. Okay. Ano ka ayo lagi? Di na ka matiis. No, napigi aircon. Oh my god. Ice na aircon. Hindi na ka matiis guys. Oh, pati ang tubig ga-ice na gani. No admission of your personal only. What? Lo. Man ni mapatakin. Hotdog mo pa rin. Ninong mo pa rin. Kanon maglang guys. Kanon na ito niya ma friend. Lami rabon ma friend. Ano ma friend? Agay! Wow. Wala pagay ko ka dyan. Agay! Yutro. Kita ba? Let's go. Oh my god. Let's go. What is this? Ang mate nasa salog. Oh my god. Agay! Baboy maprin sa kanan sa loob maprin. Sayang kay maprin. Tapos nanang maprin ako, dagko kay lang mga meat na prin. Gani maprin. Saan yung baboy maprin? Magandang ni. Bacon make everything better. Unsa make ibutan bisan poison niya. Ibutan sa bacon. Oh my god. Poison. Nanay X na prin siya? Yes. Oh my god. Okay, anyway, let's go. Just go here. Oh my god. Okay, let's go here. Oh my god, what's this? I mean, oh my god. What's dito? Yung na prin. Agay! Uy, ang sa to. Wag mo lang labot to. Ang sa ka, uy. What's dito? Pop. Oh my god. What is this? Oh my god. This is so scary. Kasi mahiwa niya itong lawas tari ha. Hinahinay yun ta. So good. Okay. Anyway, oh my god no. Yan ta ni mga poison. Lang dilit na to ni mga simhutan. Oh my god. Unsa na? Agay! Nice. Buhi pa ta. Kaya natay 100 alive. Natay 100 alive. Buhay ay nagyapon ta sa itong lawas. What is this? Cow? Hello, cow. Oh my god.
Oh my god! Mapuning ikaw ng mga poison. Oh my god. Ikaw ng mga poison na friend. Kada ta friend. Yung mga bones diri. Yung mga bones. Naman yung bones mga friend. Oh, kabulin na kami mga friend. Okay, ano? Balik ka na friend. Diba mga friend? Bright yung mga friend. O, ada mga friend. Bom. Dari kemana bawa ribut dah. Oh my god, mas ba I'm so bright right now. Yung kanina pa din. Oh my god. Okay. Isang ngayon maprit kumain ang niya maprin. Doon na maprin. So ay. Yang ribs maprin. Loh. Yang ribs na pre na pwede makambak dari. Oh. Ay, pwede ba yung makambak siyang kuan? Di tam ambak diha. Kay mahagbong ta sa man. Ew! Yang pupop. Ew, yucks. Okay. Magtabong ta sa atong ilong ha. And 1, 2, 3, go! Baho! Kabaho! Oh my god, man yung kanding. Oh my god! Sa lubot! Oh my god! Oh my god. Ang karning kay dili na makapil. Ano, di na makapil. Gamay titoy kita. Oh my god. Baho. Asan pala, ari? Ang balong sin lugar na maprin, ha? Paghimo sa gatas. Agay! Paghimo sa mga gatas na prin. Wala ko kabalo maprin, ha? Still in me maprin. Oh my god, what is that? Huh? What is that? What is this maprin? Mulingkod ta maprin. Like, people, bahala ka ba? Sud ko gyapon. Kung dili gyapon, saan ni maprin? Oh my god! Okay, mag-amak na ito maprin. Oh, bagag ka-slide daw. Ba ni maprin? Ay, naman na maprin. Sama ni. Kaya o na kayo o. Is doon yung tanin niya. Nila. Yung sama ni. Juice meat? Ew. Ikaw maprin. Mainom kang juice. Agay! Mainom yung juice. Ako ang screen na
friend. Dili naman dito. Okay, hindi na ma-friend ako. Hindi na mahinihop ako ang screen na friend. Oh my God! Hi guys, we are back. Ay, yuk lang eh. Din na itong like yun. Wait, yung mga baka na. Ay, mentionan kita. Yuk lang. Nagkutob sa mga lapok. Okay, asa natin ba? Laway, saking nandere pa dong dito. Like, oh my God. Lo, nakaskip, ta? Wait a minute. Nagdili naman kabalo siya. Si Kano Banchar na. Oh. Unsa po ning balayan eh. Kulaki gampag kayo ni. Wala pa truck ani. Ang kapoy ani kuan ha. Putaglako ani. Ah, nabi tubig dere. Sa man ni. Lo. Sani. Okay, natay buds. You skip the bunch of shop. Oh my God, na-skip na nako. Oh my God. Oh my God, I'm so very, very happy right now. And that is, guys, hopefully nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe and pindutin nyo yung notification bell para ma-notify kayo if may bagong akong video, my friend. So, bye! Kaya wao na ako sa atop.